Sa atong unang pagbasa, mga igsuon, na bati nato nga si Esdras or Isra, Propeta Isra, nakaingon nga, "Lord, naulaw kaayo mi nimo tungod kay daghan kay mig mga sa naglunang mis kasalanan, ang among mga hari, mga pari, ang among mga katigulangan nagsigi og pakasala. Mauna nga mitugot ka nga mabihag sila, mabihag mi, mahimo ming ulipon sa mga nasod. Apan sa dihang na ulipon nami, wa gyapon mi nimo pasagdi, imo gyapon ming gihigugma. Nya karon ang mga hari nga nag-ulipon namo mitugot namo nga motukod pag-usab sa templo ug nakahatagan mig kasiguruan." So murabag nakaingon si Isra or Esdras nga luyo sa among wa pagtahod nimo, luyo sa among pag salikway nimo sa imong kasuguan, ikaw, Ginoo, padayon ra gyud nga nagsigig atiman namo, nga bisan pag naa nami sa kaulipnan, mismo ang mga hari nga nag-ulipon namo, mao naman hinuoy mitabang namo para pagtukod og balik sa templo aron amo kang simbahon og balaanon. So kini, mga igsuon, mao ni siya ang timaan nga ang atong Ginoo di gid ta niya biyaan. Usahay kita lay mo biya. Sige, pangutan ako no na imong tupad ing na sige pa mogkuyog sa Ginoo o nibiya na ka. Kana. Kaya ang Ginoo gusto gina siya makigkuyog nato. Maura ni siya kuyog nato nga di gyud pulan. Bisan pag daghan kay tag mga sala, daghan kay tag mga kasaypanan, nya magbalik-balik pag yun, ngayo tag pasaylo karon, balik na sad, ngayo pasaylo karon, balik na sad. Di gid na siya pulan mo kuyog nato. Di na pras nato ba? Nga makasalag katulo, maingon din ta, "Unsa man jud ka? Di ba giingnan ti ka?" Ana dayon no. Be, kinsa man dinhing mga asawaha kuno be nga bisag magbalik-balik og pangabit inyong bana, magsige ra gyapon mog higugma be, tasa kamot. Mga naong nato, so sambot lang. Ako gani di man ko kapailob usahay aning sakristan nga gamay ra kay sayop. Ang Ginoo porti naging dagkuas atong mga kasalanan, sige lang gyapog hatag, murag masyak ba. Muna matud pa ni San Pablo sa iyang mga sulat, sa atong mabasa sa iyang mga sulat, ningon siya, kung ang Ginoo nagpakamatay ni adtong kaaway pakita sa Dios, unsa na kaha kung makighigala ta niya? Kung dili siya mobiya nato panahon sa atong mga kasalanan nga naglunang ta sa sala ni kuyog ta siyawa, unsa na kag maningkamo ta pagkuyog niya? Mao na ingon ana kanindot ang Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ningon ta, daygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Kaning pasabot aning buhi, mga igsuon, pasabot ang Ginoo nga dili gyud mapaong, dili mawagtang sa atong kiliran. Buhi kanunay kay kana bitang inyong mahal sa kinabuhi, kanang imong bana nga in love kay ka, kana imong asawa nga in love kay ka, dili man na mabuhi hangtod sa kahangturan. Madakinas lang na, mapuspos ang oa na sa kanang hagdanan. Oy, kaugma o na haya na na mo na sige na tag kana ganing hilak nang imong bana nga energetic kayo nga makras lang nas motor, wa na na ikasunod adlaw ana makaibo ha naunsa. Ako pinangga kito nako akong papa, pinangga sa kay ko sa akong papa. Lingaw na kay kong trabaho sa Land Bank in my first year. Gasigi jud kog ingos Ginoo, "Lord, salamat kaayo kay Jesus maka kaon na gid sila sa papa og laming pagkaon sila sa mama." Usa ka hapon ni ana ning kalit lag abot akong maguwang dito sa Land Bank, naingon din si papa na as chungwa, di nakatingog na, murag na lusno akong kinabuhi. Mao lagi na di ta kalaom aning mga tao, diha ta mulaom sa Ginoo. Palargod aning atong pagpamaligyag slots dinhi. Di ba? Maligya tarog slot. Ako na ako usahay nga magunahon na ako nga kini mga tawhana ako ning saligan kay mao gid nimo tabang karon dinhi. Pero sa tinud-an ay baya, naay usahay matumong-tumong, maigo sad sa akong panghunahuna, nasa usahay nga isyak ra gid tas Ginoo. Kani ato mga slots. Sukad pa gid sa una, daghang kita mga slots. Ang muhatag nato dinhi, nay usahay mukalit lag abot, pero ato kong gisgutan nga duha na kabuok dinhi ni bayad. Pero naa pa gini abot karon, usa ka tawo mipalit og 14 ka investment slots. Eh, kinsa ninyo diha ang mo beat ani nga record? Usa ka tawo nipalit og 14 ka investment slots. Ang atong investment slot nga DSAP, kuan ni siya, tag 5,000, 500,000 per slot. Nipalit siya og 14. Dili ni nako, dili ni nato dinhi suod, dili ni nato dinhi kana ganing pirmi yung makit-an, pero ang iyang kasing-kasing naagid sa simbahan. Nakadungog siya nga ni atay panginahanglan. Wa siya mutan-aw ani nga investment kung dili tabang sa atong katilingban sa simbahan kay ni atay giatiman. Gisayunan ka ana nga iyan ang girimit karon ang iyang 14 ka slots worth 7 million. Why? Dokumento, wa tanan. Gisod og ditso sa atong account. Ang dokumento will follow. Di ta katuo. Ngingon ana, sama sa datong duha dinhi nga may travel. So karon doon na natay total nga kana ganing halin o pledges sa atong kuan, sa atong DSAP nga 37 ka slots. Oh, pakpakan na to. Salamat kayo. Di ni nato, wa jud ta kaila kayo ani mga tawhana. Jute ra atong nailhan ani. Nya karon ana tay 16 ka slots nga nako ana, na remit na. Oh, pakpak yapon. Sus, ingon ana ang Ginoo. Nya ang ato sang holy pads as of yesterday, niabot ng atong halin og 36,382 ka slots. Oh, pakpak sad. Ang ato sa dinhing para segunda patron, ang atong M. Meg, M. Mig, Mother Mary's Enriching Graces, 20,000 man ni atong slots, nahalina na pud tag 1,126 ka slots. Oh, pakpak yapon. Siya rog dili mamuha ning kamot na tugpakpak, dalaygon ang Ginoo. Nya sa ato sang 30 slot challenge, niabot na sa 212 ka 30 slot challenge. So, pakpak na sa. Kay ikaw pa ba, sige kag papakpak, gidili na ra ba ng pagpakpak og maghumili. Ah, buot mo, mamakpak mis Ginoo. Kamo, di mo kapakpak kay joke. Mao na, ang importante di ay, mga igsoon, mosalig kita sa Ginoo. Mao na ang instruction ni Jesus diri sa iyang mga tinun-an, kaning 12 ka apostoles. Pagpalakaw na niya sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios, ang iyang gi-instruct, "Sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod, puntil sa limos, ni pagkaon, ni salapi, ni bisan ganig ilisan." Yun ka na. Gustos Ginoo nga empty kita. Nya niingon dayon siya, "Bisan diin nga ang mga tao mudawat kaninyo, pabilin kamo hangtod sa inyong pagbiya niadtong lungsura. Kung asa mo dawaton, didto puyo." Nya moingon sa siya diri, "Kadto sang dili mo dawaton, hala, biya lang sad mo anang mga tawhana, nya itaktak ang abog sa inyong mga tiil." Dili ta mamugos kung suportahan ta, dawaton ta, mudawat ra pud ta nga naagi mga tao nga di sad mo support nato kay doon na sa sila laing mga concern. Pero di ta mohonong sa paglaom nga ang Ginoo mo provide gid siya og mga tao nga mudawat nato. Sama sad aning ato mga slots, kaning holy pads, kaning MMM MEG o kaning atong investment slot nga kanang DSAP. Dili tanan mudawat ani kay naa magitay kaugalingon nga mga judgment og standard sa kinabuhi. Pero dili ta mabalaka, matud pa sa Ginoo, kay kani ato man gining sentro para sa kaayuhan sa simbahan, sama sa umaabot nga retreat sa mga pari karong November 7 to 9. Ang atong Holy Pads ato nang gitagana diha, ang ato sang MMEG para pud na sa atong pista sa segunda patronato, si Santo Rosario, Birhen sa Santos nga Rosario, karong October 5 to 14 niya. Kini sang atong kuan, kining atong DSAP investment slots, ato sa ning paningkamot nga atong mabayran ang kanang atong yuta diha, hopefully karong month of October this year ato unta nang mabayran, bisag makaabot lang ta tingalig 50% sa kuan ana, kantidad nga atong mabayad, nindot na kaayo na. Karon murag duol-duol na, hayag na, hayag na atong kinabuhi. Salamat kaayo kay bawo ko nga kamo sad nga mutabang dinhi nga gidasig sa Ginoo ug wa gyud mawili, way daghang kuti-kuti ba sa inyong pagsalig sa simbahan, pagsalig dinhi nato, kay wa man sad ta dinhi magbinuang. Kamo sad nga misalig, ang Ginoo sad saligan sad mo og daghan pang mga grasya, kay matud pa sa Ginoo, ang naghatag og daghan tagaan og mas daghan pagayod. Mag-awas-awas, dili na ninyo mahakgom, kay tungod ang Ginoo muhatag sa tanan. Wa ta dinhi mag-after nga mudaghan atong kwarta. That is not the purpose. Ang gusto sa Ginoo, samas nahitabo sa mga Israelita og sa mga apostoles, ang gusto sa Ginoo, makita unta sa kalibutan nga God will provide. Si Saint Vincent de Paul, mao sad na iyang gibuhat, iyang gipakita nga sa pag-alagad sa mga kabos, ang kamot sa Ginoo anaa diha nag-uban. Mo na nga wa malusno ang iyang gihimo nga kalihukan o ang iyang religious group nga gitukod, hangtod karon nagsigi pagihapon sa pagpalambo sa simbahan. Dili muhubas, dili mukupas ang iyang grasya. Ngano man? Kay ang Ginoo may musupply. God will provide. Nya hikapon ra nas Ginoo ang mga kasing-kasing nga available. So kinsa ninyo dihang mga available ang inyong kwarta, tiwasa na lang ni na naman tay mga 16 ka slots sa DSAP. Ah, pun ilan nig mga, siguro pun ani ninyo mga 50 ka slots. Wa na. Kuha na. Okay na kaayo. Ah, sige, kinsa ninyo day mohatag og 50 ka slots, i-remit dayon kay ato dayon ning bayran ugma. Sunod simana ato na ning bayran diri, partial usa, pero dako naman ang parsyala, di lipay na kayo ng ato diring mga tag-iya aning atong yuta nga gi sigihan natog pangulitaw. Gisugot na rabata ang ato nila ang paghatag na las bugay sa nangasawa ba, mga asawa, sugot na, gidawat na atong pamay, hatag las bugay or pakasli na lang yun. Mga igsuon, naa dinhi ang atong paglaom. Dinhi nato nakita nga ang Ginoo naglihok uban kanato, kay ang ato sang mga buhat, buhat man sa Ginoo, nga mao ang pagpalambo sa simbahan ug ang paghatag sa katawhan ug agianan sa kaluwasan pinaagi nining atong mga facilities ug mga activities sa simbahan nga makaluwas. Congratulations ninyo nga miapil niini. Nya kamong wala pa mosugod og apil, matod pa sa unsa na nang istasyonana sa FM, magsigig ingon nga kun wa pa mo kasuway, panuway na mo. Kung wa pa mo kaapil, pangapil na mo. Ah, sige, manindog na ta, mga buutan.